20 ka mga mataw sa Central Visayas ang namatay sa leptospirosis sukad Enero hangtod Agosto ning tuiga. Kini matud sa Department of Health Region 7. Samtang publiko gipahimangnuan nunod sa napanglantawan nga daotang panahon sa mosunod nga mga adlaw. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Misaka ngadto sa 68% ang kaso sa leptospirosis sa Central Visayas nga nakatala og 188 sukad sa Enero hangtod sa Agosto nining tuiga, itandi sa 112 sa nakalabaing tuig. 77% sa mga nataptan sa leptospirosis na admit sa tambalanan. Giklaro hinoon sa DOH nga normal pa ang utilization rate sa mga tambalanan. Samtang miabot na sa 20 ka kinabuhi ang nakalas tungod sa naasoy balatian sukad sa Enero hangtod sa Agosto nining tuiga. Mas taas kini itandi sa niaging tuig nga nakatala og 10 ka fatalities. Lakip sa top 5 nga dapit nga adunay daghang kaso sa leptospirosis ang Cebu City, gisundan sa Cebu Province, Bohol, Mandawi City ug Lapu-Lapu City. Wa mohatag ang DOH og data kon pila ang nataptan ini mga dapita sanglit ang mga LGU lang kuno ang mopagawas sa kasayuran. Top 5 nga mga kanang mga na affected, no, nga mga individuals, mga farmers, okay, farmers, students, housewife, BPOs, and even drivers. Gikabalakan sa DOH nga mosaka pa ang kaso sa leptospirosis karong buwan tungod sa padayon nga sinati nga pag-uwan nga mosangpot sa pagbaha nga masagulan sa ihi sa ilaga nga adunay leptospirosis. Usa sa nakatampo sa pagsakas balatian ang baha ni atong nakalabayng buwan sa Hulyo ug Agosto. Samtang gidugang sa Health Department nga gawa sa ilaga mamahimo usab nga tigdala sa leptospirosis ang mga iro, iring ug ubang hayop nga nataptan sa leptospira. Kung na-infect sila ang atong mga pets, na-infect og leptospira bacteria, no, ang ilang ihi, ang entrance ay ang exit sa bacteria from the animals is through urine. So mauna siya nga bisag nag-ihi, walay flood, kay walay ulan, walay baha, nangihi siya dito sa ground, sa soil. The leptospira can grow there. Padayon ang pag-awhag sa DOH sa mga tao nga magmatngon sa kanunay aron malikay sa pagtapot sa balatian. Mas maayo nga moduol dayon sa mga health center kung adunay gipamati sa lawas aron matabang dayon nga dili na mosangpot sa paggrabe ang sitwasyon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.